Ito muna ang buwelta. The three-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bonhot Jr. Basta mga junior. Gahi. Good morning sa tanang mga junior o labi na ang source gyud nila ang mga senior. Good morning sa buot magka-junior o sa tanan nga gimingaw na sa ilang mga Junior. alright. Ang buwelta to gato sa Cherry C calcium ascorbate with kamo extract and zinc. Kini ang vitamin C nga kanato sa COVID makapalikay og sa atong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Available na ang Cherry C sa mga nagunang mga drugstore, mga pharmacy, labi na sa Miss Oro o Cagayan de Oro City. Pwede po kayo maka-order og online. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Birthday karong panahona. Good morning sa tanang mga wedding anniversary. Abaw sa tanang good morning sa tanang anadya sa gobyerno kay kani para kini kaninyo. Kagahi. Panahon na gani sa eleksyon, ambot, di yun magpaiwit kaning issue sa korupsyon. Mga politiko nga magpapili sa pwesto, imong madunggag, sumpuon nila ang kawat sa gobyerno. Apan sa diyang ana-ana sila sa pangatong danan, lawsig gihapon ang mga kanahan, sagad kanila, posisyon sa gobyerno, ilalang gihimong gatasan. Paglingkod ni Duterte, gitahasan nini ang Justice Department kung DOJ. Paligunon ang ebidensya, di lamang basta mang akusa. Sa listahan nila, ubay-ubay na kaahensya ang ilang naila. Pagpamilkil saga daw kakahitabo. Gikan sa posisyon nga taas, padung ngadto sa mubo. Sa ilang listahan, 5 ka grupo ang sagad ginareklamo. Nag-una diri ang local government units o mga LGU. Din transaksyon sa buhatan sa mga mayor, murag makina, paspas ang konbeyor. Wa pa gyapon matangtang sa lista ang Public Works kun DPWH, LRA kun Land Registration Authority, Environment and Natural Resources kun DNR, ug iyon man ang Buros Aduana kun Bureau of Customs. Dugay ng mando ni Digong nga tutukan ang mga huhungihong. Kay transaksyon sa maong mga ahensya, grabe daw, o mga tongpats kung patong kwarta sa mga proyekto murag dugdog gadagungdong. Pero lisod na sa po kay grabe kamingaw sa ilang mga honghong. Naghana ang natangtang ni Duterte gikan sa mga nagkalain-lain nga mga agency. Pero gira batok korupsyon. Presidente dili gyud pa happy. Napay mga senador pampang opisyal sa gobyerno na imbis motabang sigirag pang issue. Ipaniguro ni Digong, protektahan ang tanang mga musumbong. Pwede mong suwat o daya lang sa 8888 o POD o NBI paspas mo sirit. Kung naapo daw sa transaksyon sa gobyerno, kamo ginaipit. Isubong kang Digong kay iyang laplapan ang ilang mga planet. Pwede ka ni Guy Bernie nga suggestion para pang kontra sa korupsyon? Katanang mo daog sa matang eleksyon. Why madaw-daw nga compensation? Meaning, ang ilang pagsilbi, tinunanay, unya, libre. Naon na to, be? Kung ka na politika, awayan pa nila, pre. Hi. Mga issue sa katilingban, mga issue sa nasud, atong istoryahan, gahi ni Bay. Unsa man gyud ang korupsyon nga gistoryahan? Kanang mangawat kag bond paper sa barangay hall, korupsyon ba na? Kamang malit.
Ha? Corrupt na. Corruption na, di ba? Sa Senado, ikaw ang pinaka-absinot. Unya, manghagit na ka nga, kaabi, ikastorebe. Atong absinot na Senado. Ano sabi? Ang absent? Basi nagpira padala pa. Oh. Anak. You know, basic kasi ako nagboxing para sa Pilipinas, yung ganun. Ang akin lang na okay man ako, ang akin na magpira padala. Pira padala rin ka po ng indingan. Problema niya kung yan ano nasakpan nga siya rin ang pinaka-absinot nga senador. Grabe kayo mo pag-arpar. Yan, may nag-PM na ako nga, esos, magkabalo, makanin lang mong ginsan. Ha? Sige lang, nag-bilyar-bilyar diri, yan to, mabuntagan. Ano? Basing na ang iya rin mga sulsultan mo may nagbuhat sa kwan dito sa mga balaod. Basi pwede rin ana, balag absent ko, basta na ko ipadala nga balaod, basi pwede rin ana ang trabaho. Ano siya, ha? O na lagi dia, mani, nga giilaman ka nga pambansang kamao. Ha, di ba? Pambansang kamao. Oh. Pagtuon sa hingpit, kay base matawag kag pambansang di kamao. Amo pagbalik kung magyakauban si